Gipasabot sa Department of Interior and Local Government kun DILG nga dunay 3 ka semana nga transition period una makalingkod na ang mga bag-ong na-elect nga opisyal sa barangay ug sangguniang kabataan. Apan sa SK, kinahanglan una sila nga mopailawom sa mandatory training. Anyang report ni Argel Relator. Sa tanang barangay sa tibuok Davao Region, halos katunga o anaa sa 541 ang bag-ong mulingkod isip barangay kapitan, samtang anaa sa 610 ang re-elected base sa resulta sa bag-uhay lang natapos nga barangay ug SK elections 2023. Sumala sa DILG, una makalingkod sa katungdanan isip mga giproklamang mananaog, kinahanglang nakapanumpa na naka-file na og Statement of Contributions and Expenditures kung SOSE og dunay inventory turnover. Kung subayon ang COMELEC advisory, makalingkod dayon o immediately ang mga giproklama na nga mga mananaog sa barangay ug SK elections 2023. Apan ang Department of Interior and Local Government kun DILG nihatag og 3 ka semana nga lugway o transition period aron nga mahanay ang pag-turnover sa katungdanan labi na kadtong mga bag-ong na-elect nga mga opisyal sa barangay ug SK. Dili man pwede nga pa-assume nimo ang kapitan nga walay klarong turnover. Ang turnover very important na siya tungod kay naay mga financial obligations ang kapitan. Naay mga properties ang barangay. Unsay kondisyon niya na. Kung dili na siya madawat, dili ka kalihok ang kapitan. Gimanduan na matud pa sa DILG ang LGUs nga mutabang sa pagmugna og transition teams. Gipaklaro sab sa DILG nga importante ang inventory aron masuta ang mga official property sa barangay nga kinahanglang magpabilin og ma-turnover sa bag-ong administrasyon. Sa sangguniang kabataan, kinahanglang mopailawom sa mandatory SK training ug makapakita og certification una makalingkod sa pwesto. 15 days human sa eleksyon, gitakda ang eleksyon alang sa municipal o city SK Federation. Busa kinahanglang makapanumpa na sila una pa man ang maong adlaw. Gi-require lang yun nato ni siya because of our past experience. Nga daghang kay mga kabataan magpataka na lang og disburse og funds gamit sa mga pundo, himog mga activities nga dili unya dawaton sa COA. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa At Home with GMA Regional TV.